Welcome sa Uma na Inday og karong adlaw maghimo ta or magluto ta og itlog nga say tawagan na fried egg may tawagan na basta kanang gibatil nga itlog. And atong gamiton ang atong mga spices nga available sa atong backyard, actually sa veranda ni siya. So backyard na akong kwarto so kani atong gamiton. Ayan, mag-harvest po ta ka ng gamay. So, bago pa ka sa among channel, please click on the like and also click on the subscribe and the notification bell para notify ka sa mga videos. Karon sa akong garden sa terrace naran sa akong boarding house, and ako yung mga tanom nga atsal klase nila ay matis, apoy dahonan, sibuyas dahonan sa dere. So ako ang gibuhat kay ako ra ning tanom. Isagol-sagol lang ako kay bunga sa gamay og space lagi. Kung nagpuyo sad mo sa mga spaces nga lisod magtanom, pwede sa din yung yung sandugon dili sa kilid. Tubo na sa dangkong mga luya. Tubo na siya, red ni siya nga luya. Then nasad ko singanan para manis UTI. Serpentina ba to? Tambok kayo kung sibuyas dahon. Patasan ako ni harvest. Kasi ni harvest na karong adlaw pakita mo. Ano siya ang pinakaunang bunga niya, so ako na-expect nga dagko jud kayo, labi na kay limitado kayo ang space. And limitado kayo yuta nga atong nabutang. Atong yuta ay gamit na ikukupit. Loam soil, tas kukupit, tas kaudang. Ano po itong ipanggamit diri sa uban. So far, okay lang siya. I-harvest ang atong aksal. Ay ba kayo siya dagko kayo kay mo na iyang unang sa baasos mga ero. Mo na iyang unang bunga. And I don't think mo dako pa siya ani. Or I don't think na mo nga pa siya balik. So ito na siyang tarong na to kadyo. Ang kami mga dagko manala ni atong i-harvest. Namagagmay ito sang sagdan. Mabawra kayo ang atong gigamit, pero at least nato yung magamit-gamit sa atong pangluto. Okay na, tapos ato sang kapinan gamay og para makaluto na sad ta. Libre na itong panglama sa kuan, sa itlog. Lato tag itlog ron.
So, mana nga tong egg fillet with sibuyas dahonan mga kauma. Kung bago pa lang mo sa among channel, ayaw kalimot pag-click sa subscribe o sa notification bell para ma-notify mo sa uban nato nga mga videos.